Bisag unsa nga mga pulong imong pangitaon, alphabetical nga arrangement, imong ukbon, muhatag ng mga teksto. Pero karon masayo na. Nanatay downloadable nga mga Bible Concordance, Bible Dictionary, mga kaigsoon. Ako magsugyot ninyo mo ato mo sa ChatGPT, unsa nga inong naandan, dito mamungutana kung unsa ang teksto mahitungod ini. O, ana nimo. Kinsa man ang apostol nga di gyud mo to hangtod makahikap sa sama di gyud ni Jesus. Dahil mo ibutan mo verse, muhatag na siya teksto. Ingon na ha? Ingon na. So di na gyud lisod karon magtuon kay available na mga tanata sa mga Google or sa ChatGPT. Ang panaghigala na kinahanglan kini og komunikasyon, di ba? Bisag layo basta may komunikasyon. Mao man usab ang atong relasyon ngadto sa atong Dios nagkinahanglan tag komunikasyon. Og ang atong komunikasyon ngadto sa Dios mao ang pag-ampo og ang pagbasa sa Biblia. Mao kini ang atong komunikasyon ngadto sa atong Dios. Himo na to ang Biblia nga usa kini kamatahom nga pagtulunan tungod kay kini kung duna na tayo nabaluan nga mga Bible insights, biblical insights, makashare ta ngadto sa uban. Doon na tayo ika-share ngadto sa uban. O sa nga mo share kita, ang maliksyon nga imong gi-share, ma-register na sa imong utok, mga kaigsunan. Isaiah 54, nagyon din ang Ginoo nga Dios maghatag kanako sa dila sa mga apostolis. Aron ako masayod unsaon pag-sustain sa mga gikapoy nga kalibutan. Og makapukaw ko matag buntag. Og magapukaw alang sa ilang igdulong og maminaw sama sila sa mga disciples. So mga kaigsunan, ang atong pagbasa sa Biblia, sama kita sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Ingon ato ang pagbati. Magtuunta kita mga disciples ni Jesus. Si David, huwag yung magkapugong siya gibati. Unsa kanindot ang maunga pulong sa Dios nga maong balasahon sa Biblia. Iyang gipanagin ng pulong sa Dios, mura kinig dugos, mga kaigsoon. Nagpasabot nga siya ang dila, ilabang katamis ang pulong sa Dios. O siya ang kalag, ilabang ninduta. Mao ba niya nga itong gibati? Tanaw igsoon, Salmo 119:103. Unsa katamis ang imong mapulong sa akong dila. Matamis pa kaysa dugos diha sa akong bakbak. Igsoon, kung unsa katamis ang dugos, mausab kining katamis. Kanang atong giganahan gyud ang Biblia. Nagpadayon sa 4 yun mao nga pinaagi ni ining mga akong gabasa nga mga pulong, akong nasabtan. Busa, ang tanang mga bakak nga dalan, akong gidumtan. Okay mga kaigsoon. Kini mga dessert bitaw, kini mga snack sa kalibutan, dili tanan maayo na sa panglawas. Makadaot sa panglawas ang mga dessert, kadaghanan. Apan ako bagayong kaninyo, nga kung ang Biblia himo nimong dessert sa imong kalag, kining tanan pulos maayo sa atong kalag, mga kaigsoon. Ang katama sa pulong sa Dios mag-aayo sa atong mga kalag o makausab sa atong mga pamatasan. Isaiah 55 verses 1 to 13, makapupo kita ning mosunod nga mga leksyon. Nga sila nga modol ngadto sa Dios ug mukaon sa iyang mga pulong, makabaton og kadagaya siyang kalag. Mukaon siya mga pulong. Sa tuba mituka siya mga pulong. Og imong gikanmar yung mga pulong mo ang pulong nga mukaon siya pulong. Number 2, makuha na itong lesson sa Isaiah 55. Nang Diyos nag-imbitar ka na ito, nga maminaw ta kaniya. Og unya, makadawat kita og pagkigsaad sa kaluoy sama sa nadawat ni David. Nagpadayon, unya adunay hagit nga gibilin. Pangitaog tawga ako ang Dios, samtang ako duol pa, ug ipabiya ang dalan sa mga dautan. Mao kini ang challenge, mga kaigsoon. Pangitaog ko ninyo.
Samtang dool pa ko o biyayang dalan sa mga makasasala. Ikapat, dunay saad, nini nga teksto. Ang pulong sa Dios dili mo balik nga walay pulos. Apang kini matuman kayo, sumala sa iyang gikasulti. Ang buhi nga gahom sa Biblia, sa pulong sa Dios, nagaputol kini sa atong kasing-kasing, sa atong nauna, sa atong kalag, o nagahagit nga kita magatubo diha kag Kristo. Ang pulong sa Dios kumahit, ablihan ang atong kasing-kasing, ablihan ang atong nauna, aron mudawat kita sa hagit nga kita magatubo kauban ni Kristo. Nining tanan mga kaigsunan, kung atong hatagan o higayon panahon ang pagbasa sa Biblia regularly, nan kita magkinaboy kita uyon sa nasulat sa Biblia. Moadto ta sa Ellen G. White. Sama sa mga minero nga nagakalot sa bililhon nga mga bulawan, kinahanglan usab kita magapadayon sa pagpangita sa pagtuon sa Biblia. Kabi ninyo, bisag kapilan na ito, gibasa ang Biblia, mubalik tagbasa, na ay bagong mga insights nga mong makuha. Ako magayon kaninyo, I personally experienced that. Sisilyo nga mga teksto nga atong mabasa, pero kung imong basahon, hinuktukan, na ay bago nga mapagtulunan imong makuha. Bisag kapila pa nimo balik-balik kag basa ang Biblia, mga sugilanon sa Biblia, inigbasa nimo na kay bagong mga insights nga makuha. Apan bisag unsa man ka maalamon ang tao, dili gyud siya magunawna nga wala siya magkinahanglan sa mapidayunon nga pagbasa sa Biblia, kay mao kini ang dako nga kahayag. Ug unya kita mahimo nga mga tumutuo nga puno sa pagkasayod mahitungod sa mga propesya. Nagpray si Ellen G. White na ngayon, unsa na to pagsusi ang Biblia? Muadto bata sa mga doktrina, ug unya pangitaon nato sa Biblia, unsay mga teksto nga mohaom sa atong mga hunahuna, mga opinyon, or ang atong mga idea, mga opinyon, atong ibutang sa tubangan sa Biblia, kay atong tanawon kung mahaumbang atong mga opinyon, ang atong nasabtan, sumala sa Biblia. Dili kay magbasta Biblia aron mohaum ang teksto diri sa atong utok, kung dili ang atong utok ipahaum nato diha sa Biblia. Muna mga kaigsunan, daghang nagabasa o nagatudlo sa Biblia, apan wala nila masabti ang pinakalalong nga kamatuuran ug unya sa ilang pagbasa ug pagtuon. Naghatag sila sa Bible study nga ilang personal nga opinion, dili unsay buti pasabot sa nasulat sa Biblia. Karon igsumo ato natapag sumada na, hagpat-hagpat. Ang pagbasa sa Biblia kinahanglan doon na tayo designated nga regular time. O doon na tayo designated nga place. O gunya sa atong pagbasa kinahanglan doon ay absolute nga kahilom. Ako igsoon, ako nang gibuhat. Mag-study na gani ko pa ito na atong presentation na ako sa kwarto. Di ko magpasamok. Kaya kung naida ka mag-agi-agi, makuha masamok ta. Dayon, batasanan niyo igsoon. Papel, isulat, unsa ang imong nabasa diha. Aron dili nato malimtan sa atong utok. Ayaw pagbasa sa Biblia nga pinili lang ang bersikulo aron suportahan ang imong inclination. Ayaw. Ayaw pagbasa sa Biblia nga aron lang nga suportahan unsa ang imong konklusyon. Apan basa ang Biblia o ang Biblia mo'y mitrusan sa atong mga panghunahuna. Siya mo'y mitrusan.
Siya mo'y sukdanan ng Biblia. Ang Biblia mo'y atong sukdanan. Ayaw pagbasa sa Biblia nga walay pag-ampo. Mag-ampo ikaw, nga balang espiritu, magatabang ka nimo sa pagsabot sa mga bersikulo. Ibutang ni siya mong nauna mga kaigsunan. Nga kung sa'yo mong nabasa nga kamaturan, di na magpabilin dihara nimo. Apan imong i-share nga to sa uban, kaya the more you share, the more nga imong mahinumduman. Moritas practical application. Ayaw pagbasa sa Biblia, araw na nimong personal nga mga pagtuo o kini imong mapamatudan pinagi sa teksto sa Biblia. Pananglit. Usa ka tawo nga nagkinabuhi sa immoralidad. Adventista siya pero naikabit. Usama niya pag-justify. Balukag usap pag-justify. Moingon na siya, basahan ninyo ang daang tugon. Tanawin niyo, di ba dagag asawa ang mga tao sa Diyos? Si Abraham dagag asawa. Si Jacob dagag asawa. Si David dagag asawa. Si Solomon dagag asawa. Imo nang gigamit aron suportahan ang imong immoralidad. Naman to. Sama na to na. Pero imong pamalandungon nga kanang gibuhat nila, gisuo ba sila sa Diyos? Sunod, nakakay kaluyahon may tungod sa pag-inom-inom sa bino. Dili man makahubog nimo, pero murag imo lang gibati nga aron pasirkular kuno sa dugo. Mo man gyud ay mga istorya guts mga kaysa. Kuwara na pastor, painit-init lang sa dugo. Unya usama nimo na pag-justify. Sa mo ato ka mga kaigsunan sa unang Timoteo 5:23. Timoteo nag-ius Pablo ayaw pag-inom og lunong tubig. Apan sa kuti og diyutayng bino alang sa imong kuto-kuto og sa imong mga balatian. Sa imong makita mga kaigsunan nga ang pagsugo ni Pablo duha diha ka punto. Number 1, ang tubig ni atong panahon ng mga kaigsunan walay purifier. O ang mag-purify sa tubig nga ilang ilim nun, sagulan nila o gamayng bino. Muna ilang gituan nga mag-purify sa ilang tubig na may nung. Ikaduha, si Timoteo doon ay sakit sa iyang kuto-kuto. O si Timoteo na ay mga dagang gibati. So gibati ni Igsoon nga, kini para sa kuto-kuto. Pero akong pagtuig son, personal na ko nga pagnauna. Dili ni tuba ang ipainom ni Pablo. Dili ni Igsoon makahubog nga ilimnon dili. Sa akong tanaw mga kaigsunan, kanang bino nga para sa kuto-kuto, mga herbal ka na, nagihumulan sa bino o mo igiinom. Kaya nga naman, para mas kuto-kuto. O karon Igsoon ka na may daghang tambal sa butika para sa kuto-kuto. Para sa imong kabuhi. Para sa imong gibati. Na may daghang tambal sa butika. Nga nung di magkamatog doktor. Ang doktor karon mo ay mutambal sa imong kuto-kuto. Ang doktor karon mo ay mutambal sa imong suol sa imong tiyan. Ang doktor karon mo ay mutambal kanimo sa imong mga pagkalipong-lipong. Dili na bino mga kaigsunan. So mo na Igsoon, ayaw pagbasa sa Biblia aron suportahan ang imong kaluyahon. Alang sa pagtapos sa practical lesson mga kaigsunan, nag-ingon ang usa ka magsulot, stop reading, start studying. Bible kini. Stop reading the Bible, but start studying the Bible. Kaya ang pagbasa lahi, pinalabay. Apan ang pagtunig siyon, imong hinuktukan. Apan dunay paborito nga usa ka na ka-protestant nga theologian, matod pa niya. Stop reading the Bible, but start understanding it. Munong natanan ng pagbasa nga for the sake of nagbasa. Apasog na nato nga samtang kita nagbasa, nagtuon kita sa pulong sa Diyos. Magampo kita lang sa pagtapos. O Diyos, salamat sa Biblia o balaang kasulatan. Nga ikaw nakigsulti ka na mo, pinaagi ni ining maong nasulat sa Biblia. Masamtang kami nagabasa regularly,
og sa dapit nga among designated nga dapit og sa designated nga panahon, Ginoo ang balang Espiritu mag-abli sa among kasing-kasing. Nga sa among pagbasa, dili alam mas pagbasa apag kami, among masabtan ug among tunan ang imong mga pulong. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Okay, due tayong pebalo mga kaigsunan. Doon ako'y suod nga tigsubaybay sa ato nga kining SNS Media Ministry. Unya, naghatag ka na ako og salapi para ipalit og Biblia. English o Bisaya. Mato ko karon sa downtown. Kaya nanawag na ko sa Christian bookstore. Na Biblia Igsoon nga available. Magpalit na ko dito, pila ka kopya, paiguna ko ang kwarta nga gipadala sa ako, pero ino na to nga makapalit ko, siguro ubay-ubay. Kinsa kaninyo diha? Kanang tinud anay gyud nga walay Biblia. Kanang tinud anay gyud nga walay Biblia. Labi na sa mga dalaga kulitaw nga wa gyud Biblia. Pareho. Padala na akong message. Messenger o YouTube. Ihatag ang complete nga address. Pangalan, complete address, o phone number. Kaya akong ipadala pinaagi sa mga courier. Pero maghangyo lang ko ninyo. Wa ko kay balo pila ang bayad sa courier. Magpabayad lang ko sa courier kaya ang kananggi donate sa atong sponsor solely for Bible only. So, matumang ko sa downtown, may balo ko pilay-bili sa mong libro, sa mong Bible. Unya, matupok ko sa mga courier, dayon, Bible unta mo kung pila ang inyong ipadala sa akong GCash. Ang akong GCash, mga kaigsunan, di mo magpadala para sa mail expenses. Mail expenses ra gyud ang inyong bayaran. Ang kantidad sa Biblia naanay nag-donate ka na ko, okay? First come, first serve, mga kaigsunan. Salamat sa inyong pagpaminaw, pagsubaybay sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. God bless you all. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.